Ayaw ko sana nang ikaw ay mawawala. Bugnawa sa tinga ko, murag gisulod sa rip. Yun siya guys, mao gina siya pag nakadiri sa mga bukid-bukid mga inanay ho. Kuan siya tawagan ni sa mo kanang inyam. Tilaw na to ba? Naslam. Buti ba? Pero inyam siya. Kanang pinugdahon aw dakon. Kanang pinugbunga ba maglis sa tawagan kanang maglis sa okra. Yang bunga. Kag may kaya murag nani lang. Naiiro diha sig pagkana ko nagunsa kuno ko dire. Nagudo ko.